Yes, good morning sa makausap ang mga kaaping, no? So, welcome to my channel. So, dili la sa ta mag-release og song karon tungod kay nasa titagaan nga pagtagad about sa nahitabo gahapon, no? Sa silingan nato nga lungsod, ang Asturias, Balamban ug ang Tuburan. Grabe kayo ang tubig diri dapit sa may kumbado. Kung inyo nakita nga niawas ang tubig, naguba ang riprap sa kumbado, no, tungod sa kakusog sa tubig. So paingon nga to sa may bangbang ang tubig siguro. Then dito sa dapit sa may Hagbuaya, Ang tubig dako na patay hulog ako na po sa baboy. diri po dapit sa may Santa Lucia. Kung inyong nakita ang picture, kung inyong nakita ang video sa Facebook o sa YouTube, grabe usog yun sa maong tubig. Diri sa inyo sang nakita diri dapit sa may Gasgo sa boundary gid sa Nangka, no. Grabe diha ang tubig sa gihapon. Yung mga pamilya nga naapektuhan, daghang mga hayop nila nga nangadown, nangamatay, mga tanom nga mga hinaguan, ipatud-an og singot pero nangamatay. Ang nga atong nagtanaw ko sa video, murag kumot ang ako ang dughan nga nagtanaw sa maong video, mga picture, mga kaping tungod sa sitwasyon sa itong panahon karon. So mao to mga kaaping, no, inyong nakita kung grabe ang mga naapektuhan sa ang tubig, grabe kadako. Din doon nasa mo nakita nga mga hayop nga nangamatay. Mao na siya mga kaaping. So grabe ang sitwasyon sa tuong mga kaigsunan karon sa naapektuhan sa maong baha. Pero maron niya akong sulti mga kaaping, no. Mabot man ang mga time, mga pagsulay nga sama karo sa maghapon niabot sa sulay nga niabot, pero ato lang gyapon hinumduman mga kaaping nga ay Dios nga andam gapon mo tabang nato. Dili na siya mo pasagad. Nakita niya kung unsa niya ka pinangga ang iyang mga anak, mga kaaping. Usahay kitang mga tao man gud musangpit sa Ginoo kung anata sa time nga kalisod bitaw. Pero sana ata sa kaharuhay murag wala murag dili kita sangpit, no. Pero sige lang napay ako bakig chance mga kaaping.